Inaapo dito yung ubingan. Day tati paglay nga midsail. Ay ayam nga ay ayam ti cellphone. Awan ti ilubramon no di ata ag cellphone. Aga ay ayam ti cellphone. Ay naapo. Imbis ko mga agrib-review ka anak ka tadandani man ti sarek yawn. Day tati paglaingam puro cellphone. Kinalainga mo tanda day. Nalaing? Sige man, testingin ta bang garaod. Oh, nalaing ka? Aw, 10 plus 10. Ay talang, di madikam mo daday. Ay na, apaw, nakasimsimple. 10 plus 10 lang, din pa yung masungbatan. Anyala ti inadadal maun, anyala ti nasursurom kini maestrayawn. Ay na, apaw, anak kaw. Daita cellphone iti paglaingam isulat ti kinanayon ngar aramida. Padasin ka mamangarda day. Napaya? Kunyari, makakita ka ti 1,000 ken 500 iji dalang. Anya ti piduton? Kita di 1,000 Bagsak ka talaga daday. Balin mo mga pidutan suda nga duwa. Na. Dati nga raw, di 500. Awan, bagsak ka nga talaga, daday.